Dugaya po ni Betty ug ni Claire oy. Tingnan sila. Diri daw may mag-abot. Nagpapalya ko bahaw ug tulo ka buk itlog. Maayo ang tagwala nila to pahinga sa Maria. Perti ba atong dakuag kaon? Ang problema ani, kung nakadala ba to sila sugnod? Saon, perti ba ang kusuga sa ulan gabi? Oh, perti ba ang basaas palibot? Kung dili sila maabot, sa 30 minutos na akong paabot, amo uli man jud ko. Pero sa dihang magpaabot pa ko, maglingkod-lingkod sa ako. Ay! May gani ula ko nasakpan ni mama ba nga gidala nako ang among super kanan. Unsaon man gud kinsa may magdahom nga mag-ulan kagabi. Didto ron ta mi magkuha og sugnod sa among abutanan. Mao ning gidala na nako ang among super kanan. Dali ra kay maluto ang among lutuonon ani ba kay kusog ay ni siya musiga. Karon ang sabot namo ni Claire diri ni mag-abot. Unya wala pa siya. Natagbaw na jud turog paabot si Lucio ba. Nagsigan na jud iyang matag pinaabot sa amoa. Madayon pa ba ang luto ron no? Sige lang, sulayan lang nako. Ug dili di madayon, mauli day ko. Kasimple ra anak. Mapuna na lang siguro ko ni Claire. Uy, kay dugay man kayo siya. Pide! Uy, Claire, nagali na anak ka. Dugaya sa nimo, uy. Alangan, sige sa puno dili madugay anak. Aperting lang ko sa dalan. Hindi mga slide ako, padalion ko nimo. Nya, mga dunata, asa man ta mo agi? La Pedro ila Maria. Ay, ila Maria lang taagi biti. Di ta mo agi ila Pedro kay perting lang po karon kay nag-ulang gabi. Unya, mahiringan ta na Maria. Nagdala kog kanan. Ito, nagdala kog kanan karahay. Di mo ba ito sinasyon nga? Di siya painom. Unya na problema ha biti. Ang importante makalakaw ta. Tara na, tara. Claire, na si Maria oh. Kabalo na kaha kung unsa ikatanungan nimo kung pangutan-on ta. Ulagi biti. Uy, Claire, bite! Asa man mo atong duha? Nagdala-dala lagi mo karayo gasol. Agay! Ay, Maria, kanang kining kuan. Unsa ganito, Claire? Nang kuan Maria ba? Ha? Unsay kuan? Kining. Sama po na silang duha. Oy, magstorya man maglakaw. Unong sa mo ba? Kining kuan, kining... Ay, diya, asa ka, Maria, ka nagdali mi. Sige Maria, dali sa me. Nga naman to silang duha. Wala man nila gitubag ang akong pangutana. Murag naag ito sila buhaton ba nga wala ko nila pahibal-a. Akong sundan bi. Pagdali po diha, Claire, kaya nasuko na dito si Lucio sa tuaron ba? Nasa daw no, kaya akong ayaw. Hey! Tira, hindi wala juga ako nila pa uban na. Pag-an ko pa murag magluto-luto, jud ni sila ba? Ana sila oh. Dugaya ninyo ay, lamok naman lang ko pinaabot sa inyo ah. Ay, mga Lucio, dugay kayo. Iban din nila si Lucio. duhabi? Lucio, wala ba ko kanilang kahoy, pero nako'y super kalan. Usa paghitabuan, Lucio, pag-agi na mo sa ilaha, gipangutangan mi niya. Kung asa na mi mga to. Kunya ano may girasyon ninyo? Sama ka Paul ba Lucio? Ano mo to pagayang punta na diretso ra miglakaw. Tingala po ko, Lucio, bang ano, wala nimo gusto, wala nimo pauban na si Maria. Alangan, kabalo na ba yung mga tunong? Naprati ka na kung kaon. Ito ka itlog. Siya rin murot ani. Mao pa rin wala nimo pa uban na. Pirte, balito ra. Say da kong kaon. Ako da kong kaon. Adla po ka mahurot na nga. Okay ra man gudong ta. Gani, maghati-hati lang di ita. Darabiti oh, i-mix ng itlog. Ha, i-mix? Asa man nato ni i-mix? Kaproblema ba nimo? Kaning taklob sa kaldero oh. Grabe dyan silang tulo ba? Pudri-pudri pa man silang ilaha. Pailusyo, giinan ko dako-dakong kaon. Na-mix na, oy, lunod na ni. Kaya di pa init pa ganin ako mantika. Claire, pagkuha dito daw sa saging. Kaya diyan na to ibutang ini kaluto. Sige. Lingawa dyan nila, oy. Doon unta ko sa ilaha. Kadili lang. Kani. Oh, di ba? Lami kay ni atong giluto karon. Saan mo pagtanggal, oy? Bite! Bite! Tabahi ko diri abe, di ko katanggalan ng saging, oh. Ha, kasayon, ana. Kapag nito biti aron madali. Sige, sige. Dali, gyapon, ikaw diri, oh. Handa, be. Sige, kung dali na ba? Oh, nya. Bahin jud ay Claire, tawag ka si Lucio. Lucio, ali ra gani kay kuhanin ko ano daw sa saging. Sa muka pud ani nila oy. Ultimo pagkuha lang daw sa saging. Dili pagkakuha kadali ra ana. Karon kay nilakaw.
Sama na, oy, pagkakuha ng daon sa saging. Di ba meron? Ano na pagkuha? Sige na, pagdali na mo. Ay, gutom na kayo ba? Dali na. Gutom na jud. Asang itlog? Di haraman to. Ano siya no, nawala po. Hala. Tagbaw dito sa pangitas lang giluto. Di mo magpauban ha. Karon, wa mo gikaon. Hala.